Gipasalig sa mga manindahay og firecrackers og pyrotechnics dinhi sa South Road Properties sa syudad sa Sugbo ug sa Babagdo sa Lapu-Lapu nga walay gidili o illegal nga mga pabuto sa ilang mga gibaligya. Sama na lang sa diskaya ug sa mga pabuto nga gipangan gikan sa mga miaging bagyo nga Tino ug Uwan. Kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga mamalitay pagsaulog sa Pasko ug sa umaabot nga bag-ong tuig. Gani aron mapamatud-an nga nituman sa tanang rekisitos ang mga mamaligyaay, gibisita sa tinugyanan sa Department of Labor and Employment ang naisgutang firecracker zones karong Martes, Desyembre 23. Part sa muang tong trabaho sir kada tuig mag-monitor sa mga pyrotechnics, sa mga nag-display ug among tan-awon ang ilahang mga permit kung nagtuman sila. Gibisita sa MyTV Cebu News Team ang SRP Firecracker Zone asoy sa mga mamaligyaay nga minus pagihapon ang ilang halin ug naglaom nga ugma sa bispera sa Pasko ug sa hinapos sa Desyembre makabawi sa halin. Pagkakaroon na hinay pagyod kay ang uban god ang gusto nila ito na palit sila para sa SRP mapalit ang mga nagkadaiyang pabuto ug pyrotechnics gikan sa 20 pesos hangtod sa 10,000 pesos. Apil sa mga halinon nila mao ang Judas Belt, higad, sparklers, fountain, bombshell o uban pa. Samtang atos ang gisubay ang pagpamaligya o pabuto sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Naila ang barangay Babagdos dinhi sa syudad sa Lapu-Lapu sa paggama o mga pabuto alang sa Pasko. Gawa sa pagtabang sa panginabuhian sa mga residente, gibida sa nila ang mas barato nga presyo sa ilang mga produkto, itandi sa mga kinompra gikan sa laing probinsya. As of today, sir, ang among kanang halin dili jud same as before last year kay kusog-kusog to pag last pero nag-hope me nga karon 23 pa man ron and then ugma 24 maybe daghan na ang mga customers nga moduol manhi diri. Ani mingaw pagyod pagi tayo isod pagi nang nangahas og aris among bag-ong area. Mingaw kay among area sa pagkakaroon ay wa pay nakaibaw nga naami diri na malhin. Ang usual jud na mong area istorya dito nga side pero karon naami diri since ngayon sa among kapitan nga rin naami diri tanan pero so far gikan sa pagsugod 16 hangtod karon mingaw pa gyud. Sama sa SRP, minus pasad ang halin sa mga naninda sa Lapu-Lapu ug nagpaabot sila sa mas daghang mamalitay ug mga-adlaw. Subay sab sa kasaulugan sa Pasko, mas gipangandaman na sa Cebu South Bus Terminal ang bulog sa mga pasahero ning Martes sa gabi ug ugma Miyerkules. Nag-set up na og dugang tent sulod sa terminal ang management aron mas hapsay ang paglinya sa mga pasahero nga mopauli sa probinsya. Kini si James Bernardo alang sa MyTV Cebu.